Mga kalakbay, mayong adlaw kanatong tanan. Naay usa ka buta nga magwawali sa Sabadista ba si Cesar Miano. Naay pangutana yang gitubang nga ngano kunong daghang mosimba sa adlawng Domingo nga wala kuno na masuwat sa Biblia. O nya ang tubag niya no. Ngano kuno nga daghang nanimba sa adlawng Domingo nga bisag wala masulat sa Biblia tungod kuno kay wala kuno ta masayod sa kamatuoran. Nga kuno nagsugo ang Dios nga manimbatas adlaw nga Domingo. Unya ang nasulat kuno sa Biblia ngadto kuno minteryo sa adlaw Domingo ang nahitabo nanimba kuno. Mo niyang reklamo. Imbes nga diha sa Biblia sa badong tingsimba mangadto mong kuno bulangan madto og tabuan. Tanawa ang iyang vlog atong tanawon. Ang daghan man ang musimba sa Domingo nga wala man na masulat sa Biblia. Ang tubag tungod kay matod pa ni Ginoong Hesus sa Mateo 22:29, pagkasayop ninyo og kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ni sa gahom sa Dios. Mura daghang nanimba panos Domingo kay way na bisag wa na masulat sa Biblia. Tungod kay wa man sila mahibalo nga wa na nasulat sa Biblia. Nga nagsugo ang Dios nga kinahanglan manimba mo Domingo. Ang nasulat sa Biblia nga pagka Domingo matong menteryo. Ang nahitabo nagadto hinog simbahan. Ang nasulat sa Biblia nga Sabado manimba, ang nahitabo matong hinog merkado, matong bulangan di pagka manay matang sa mga tao nga kulang gid pagtuon sa Biblia. Ato ning hatagan og pagtagad kung unsa ka tinuod ning iyang giingon. Una, kaning iyang giingon nga wala kuno magsugo ang Dios nga mosimba tas adlawng Domingo. Sulayan kuno nato ni og basa ang Biblia kung wa magyod. Nia sa Biblia sa gitawag og Leviticus kapitulo 23 bersikulo 23 padong tag 25. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, ingna ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan. Pahulay kamo sa hingpit. Pahulay gani unang adlaw O himuan ninyong usa ka balaang panagtigom. Ipaybalo kini pinaagi sa tingog sa trumpeta. Ayaw kamo pagtrabaho o paghalad kamo mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. So, tigom. Masayo ba ito na magtigom? Manghingot anay, simba. Naas Biblia Sunod niyang reklamo. Mura daghang nanimba panos Domingo kay way na bisag wa na masulat sa Biblia. Tungod kay wa man sila mahibalo nga wa na nasulat sa Biblia. So tan-aw na to kung wala ba'y nahitabo nga pagsimba sa adlawng Domingo. Ang ilaha mismong libro The Almost Forgotten Day nga gisulat ni Mark E. Pinley. Question about Sabbath. Kaning sa pahina 108. Question and answer about the Sabbath. Question number 1. Does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Answer. It is often stated that the disciple and the early church kept the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. The Bible teaches clearly. So malagi pagsimba bisan ang mga apostol gihimo na ilan ni libro Ikaduha, unsa adlaw nga gisimba si Kristo sa mga tinunan niya? Nasa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 9. Kung imong basahon na diha mga Sabadista, kung imong basahon na adlaw na nga Domingo na hitabo. Unya kanang giingon niya, ang nasulat sa Biblia nga pagka Domingo matong menteryo. Wala in tao na sa minteryo, nanguli na sila gikan nagminteryo. Tinuod nga ang naaya kining gitawag nato og record Diyos Biblia nga nanganha sila minteryo kay nganuman ilang subayon si Kristo. Anya wala naman, nabanhaw naman. Muna nga nakita nila si Kristo pagpanguli nila gikan sila minteryo. Gikan wala na sa minteryo, gisimba nila si Kristo. Anya nasayop nito mga tinunan na. Gibadlog sila ni Kristo? Wala. Tanawon na to Ako sang basahon ning Biblia. San Mateo 28 bersikulo 9. Atong kayo ning niang record sa Biblia nga gisulat ni San Mateo. Basahon na to. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil.
og misimba kaniya. Gibadlong silang Kristo ani? Gikasabaan? Wala oy, bersikulo 10. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtuang akong mga igsoon og paadtua sila sa Galilea og didto makita nila ako. Na! Unya mga Sabadista, perti kasila ko gabot Domingo. Si Kristo nagingon, dili mahadlok. Napabay laing record nga nanimbag yun ang mga apostoles sa adlawng Domingo. Iya atong basahon ang Biblia sa The Message Bible dinhi sa Acts chapter 20 verse 7. Basahon na to ang sulat ni Apostol ang sulat ni San Lucas sa Biblia, The Message Bible. Ingon dire matud pa sa asoy ni San Lucas, we met on Sunday. Acts chapter 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Master Supper ha. Paul addressed the congregation. Sa Living Translation nga Biblia kaya itong gibasa, The Message Bible man sa Living Translation ingon ini ang nakasulat. Ningon ang Biblia, on Sunday sa Acts chapter 20 verse 7 na, on Sunday we gather for a communion service with Paul preaching. Gamisa. Nawi misa? Wala. So naade sa Biblia ang pagsimbag Domingo. Nya kana nga mga record unsa man na og di na sugos Ginoo nganong nila nang gibuhat. Nagkataon lang? Nganong ilan lang gihimo? Mauna nga magbasa-basa lagi dili gamito ning pagka-ignorante. Dili gamito ng pagka-ignorante. God bless.